Ano naman na, napakot-kaut naman na. Good morning, mga tito at tita. Si Dalton musimba ko karon. Lami kong sinina na Lami kong sapatos. Pero gisapot man ko. Sapot man, kaya wa pa man ka pang hinapay. Mong gisapot. Huwag mahinapay. Easy. Saputon di ka pang hinapay. Ay, saputon di ka pang hinapay. Nanay drama-drama, Kunsihalo? Nanay drama-drama at kunsihalo rin puniton. Ay, siguraon kayo. Nanay ka mauna mo drama, alam ya. Ipok, Sayonara. Titititita. Ta-na-na-na. Titititita. Cicing tak nabe na bay pupuk be. Iman. Iman. Konnichiwa. Sayonara. Bilat nanay. Hi guys, happy Sunday ninyo tanan. Sunday karon palis na ako ka-vlog ni na kay nagkabaguod ko kay Domingo. Ako rang usa kay day of manikwin every Sunday kay family day pod nila. Ja, nanimba man mi, kabaguod day ko mo ako maka-video si Dalton. Natog. Arang giuwan ang Dalton guys kay pangkuan niya ron pang 4 or pang 5 days. Nakalimot na ko. Iharang kisaligan nagharang tambal kay mao muntoy ang timailhan na naka 1 week na ko mahurot na tunaho. Basta kay murag 4 or 5 days ni Dalton karon nga nag-take off formula ja maka susura siya sa gamay nga kuan breast milk gamay ra jud siguro sa masusong breast milk siguro mga kuan ra siguro mga 200 ml ra siguro or 100 ml per day ra kay gamay ra man pag-supply sa ijahang suon ni undoy nag-uw ko kaadyo kay wa sa kalibang gahapon wa sa kalibang gahapon bali kaduha na rong adlaw ug di sa malibang karon pero magsige sad panguto kasag adto gid uto tinuon ja mato lagi meron sa isang nagsuon ni undoy kay nangadyo na pud mig breast milk aron makasususi sa og breast milk kay basin og wa sa mahiyang sa S26 gold kay murag tumpon siguro siya kay wa man sa malibang first time maguna nga wa sa malibang kay maanak ko dama ni dyan. Malibang din siya. Once or twice, adi na siya malibang. Mga nagtuit ko. Alas 2, kapi naman sa hapon. Mga ko, nang hipos-hipos ako ginagmay. Datay manidari. Datay manidari Garanis, si mana na ning dari. Sige na nagsabot ko yun. Nga mo ko nung adang-agad. Daka magpirmi, magmakalimot. Iabot na lang miss. Kanang muli na siya. So, hani, ibutang dari na makitan sa among mata. Ibot ang gaari ka na makitaan sa atong mata kay arong hinig arhini sa ugma manahunaan na mo ni kayo hindi na mo makitaan makaliktan natin na mo kani aghang gisabaw sa kuan ni baby kanang ijahang gatas Wilkins nga distilled sa kay giupakan man ning Aliana nako dako nga galon jog glaag-laag may nga na kuan ra ko gamay nga yani kay para pagpait na magluluk-lutan grabe ka mako ka jud nga galon Sumaot ko, nag-iong ko. Kaya kuan lagi. Wala lagi sana liban. Kaysa man itong mga kuan diha. Mga inahanda kaya. Ibo lagi mong first time ma'am. Nag-iong ko kay. Nandiyan man sa si Jan. Nandiyan tubon. Nandiyan maghilak. Utang na lang. Di ko kagawas. Kuan di ko na kunin Diyos. Tihi ko kunin Diyos. Naaba ko pareha na. Wala libag ilang anak sa formula. Normal raban ng 1 or 2 days. Kay kaduha na lagi ni jarong kaadlaw. Kaduha na sa kaadlaw karon. Agahan ka ng breast pump. Hugasan. Nag-pump mako 2 to 3 hours. Kaya agahan supply di mawa. Kapit na. Kung 5 days sa karon, ilan na lamang kaadlaw.
aghang antibiotic nga gitake guys. Kuan guys. Ining 7 days ra. Diyan na ako'y patuo sa danggan. Ciprofloxacin nga antibacterial. O si 10 days. Patuo ra to sa danggan. Nakalimot ko pangutana sa doktor. Pwede ra pa to breastfeeding inig remaining days. Kaya hang gusto untag pasusunan na sa doktor. Inig ka 8 days. O inig ka 9 days para safe. Kaya ba sindahin pwede ra to. Kaya patuo ra man po sa danggan. Pero mao lagi. Antibiotic kaya hapon. Pero ba ma-absorb ba kaya hapon to ang suso. Nga kuan man. Patuo ra man siya. Ibig lagi ko. Matanan pa kong balik. Diyan ako follow up check up. After 10 days. Check up hindi ko itong danggan. Sa ang pagpili na ako kay kumpiyansa ko. Dahil ko pahipas dahil kaya labog natulog pa siya. Pero matulog siya bumata. Basta mo alas 3 na. Larga na rin. Para makasuso siya dito. Okay, kung yung dubi, kaya nag-uun nagadog ko. Sige na ko pinukto. This is yung first time man ta, kayo yung makata-experience. Pinood lang, nag-uusog ko. Buharap ang bana, nawa mo. Agad ang gigamit nga breast pump guys. Kaning yubo, napalit na nasa Shopee. 600 man siguro to, 700. Basta mga 600 kapin or 700. Dara na. Palit ko paniguro kay aron makakuan ko makapadidi ko nida inigutirahan ko kay di ra man ko maapektuhan nagaho ang kuan ang gatas basta depende lagi po sa tambal nga nihatag na ni papampam ako kay di man si sabog at ibutang raman daro ako ang mo upsa dato ako pero mag-radioactive iodine ako di na jud magdepende sa ang resulta sa ang test karong last ang dugo ug ni normal na ba wa na pa koy hyper kay hyper pa ko wa na di pagyapon ta makapa try di pagyapon ta makapa opera kung hyper pa ko kinahangin hapat to sa normalize kay delikado man siguro bawon say kuan basta kay di pa ko pwede magpa-opera og hyper pagyapon so hadyan nang giampo nga normal na. So, maoperahan magani ko, kung for example, normal na. So, maoperahan ko na dyan, mga August. May magtigong pa man po, kukuwang pa mga kwarta. May lagi ang tag November, December na. Ako di ko makautang. So, kinanglan na dyan, bahala makautang-utang ta, kaya kinabuhi man ni. Kinabuhi ba dyan, nakajungit na ko. So, agamang plano sa kuwan, doktor nga, paopera sa alam ko daan, dyan, paabdun sa dalton og 6 months. Aya mag-ray kay og mag-ray na ko mo nagajud nay di nagajud ko kapasusudi ha mo nagajud nay kuan na manasudlan ni tubig asan ijabo sudlan ni tubig asan ijabo so mo lagi to manday mahimik og mag-ray na kay napang derogation sa lawas di gani ko padaguon na ng dalton og sa kabuan siguro ko na di padaguon dalton kanang close contact jud so oo nga. Di na ko na ang papabreastfeed ni dyan. Kung nang ahalaman dyan isulit ang time nga pwede pa. Pero kung maingan nagadzadlok nga, kinahanglan nagadzog operahan asap na gadzad nga na, maku-opera na gud ko. Pero inga man dyan nga, pwede pa ko na papabreastfeed na ang punay problema. After opera kay 3 days ramang kung kula na makonfine. Dyan, mga weeks na kung makarecover na ko. So pwede ra ko makapump ko. Kaya magong giapas nga si Dalton makasusuog breast milk kay sayang maghang breast milk daghan man ja ang resistensya lami jud og breast milk kay makusog jang resistensya so mo na nga ang giapas ja sa papud lisgas food hala kapoy nakitang mga apili sa budget mas pili natin breast milk guban gini mga dato breast milk ni ilang kuan lami jud breast milk naluoy tanawan ning jugo ita jud now arang kaluoy ka juhang bata bawa ning atong bata nga okay ra man nanta pero arang luod man jud tanawon kitang manginahan maluoy man ta magtanaw bisag okay ra ja nag-uulay ko na ning isang kuan na puno man gani ja pero ihi ra sila ko li og na libang ba kay magsige magpagpangutot abli ko tai na
May mga Bible dari panghawasan hinihinay ko pang hipos-hipos kay si Dalton ganina wa mo pabutang kay nag-inartil ginasasakad na lutas. Gusto ni jang magsiragakos ni. Haram pa nga ilarin nga. Suso kay hang ibutang si dari pero umbutangan ra nagsupong. Uy lagi ka adyo. Kay aron laman jud nga ma-relax si Jana nagbaon na lang ko. Butihan nang gisagadlan og distilled. Maning gipainitan kay di man silbi og imo painitan. Gikan pa ni simbahan jahalang puning dadun antus. Lalula. Hana may sagdadan og kanang ilisan ni sa pangkatulog kay matulog na siya kay hapon naman lagi ha magitulog ng hapon hanggang ining pam kay hang gitambagan lagi sungundoy nga gidang bata kare siglanan dari si jang supon ha patong hiluan na jud gidang bata pinahanglan ma-introduce pud ni ja og batul kay dari jud ko sa naka-learn kay ngano wa ta masayod lagi sa atong lawas madyo nang atong bata kay bawo mo sup-sup may mabuntas man na sila di kakaon. So at least maka kuan man jud makatabang jud. Di ka mao pudidi imong anak na maglisod ka. Lisod ka adyo. May saan man ilang mo manisong pa silang kinabuhi. Mo ri gisuot ni Dalton ganina. Nagdadaman po kung sando kay di man magsilbi di dadag sando kay magtutuo magidang singot dito kay hintanan lagi bataa. Pagkahuman hang gilisan. Lisan na itong sando. Kay magsingat ag nandari. Lamig itong sinina. Ay dyan itong sinina guys. Tanawan ninyo. Bujag taon siya. Pang 12 months na. Na. Dukong taon siya bujag. Dukong tao siguro siya. Dahil mga gusto na ginalaghan. At karaganing hapin sa ijahang katong tudtod. Mahanang gitang-tang kay di naman sa masigo. Muliot naman. Daghang lagi kalat na kay si Undoy lagi intaw muliho. Aman kay naman si Jagani nag-ilisan. Na magbidyas. Kay personis pod. Umday ni sa suuta kay umuang ngay na gid ang hinubuan bitaw ijarap ni sa daris. Mga hinlo isagol po ni Jala lami lagi bunawan ng gano ba mga laki nga. Mga pakno man. Di man magmatnun. Ano ka? Lami bunawan. O, dyan ito mga panang, hindi ka maumanabang sa pamabot na yung bayarang bubutang. Kaya maapas ba rin na? Sa una, di man siya kumilimpig bay, kaya daghan man yun yung bay. Piyo raman po. Kuan, mag-provide kay, nanat man siya ko, provider man ko. Ako may magtrabaho. Kaya nga, wag ako may maghinlo sa bay. Mo nang, dito ko maghinlo. Kaya ako may magbagas. Sudan, ako katahinloon. Hindi ko maghinlo, pero dari. Wala na. Hinlo na gajud ko. Bisa manang ang kunan nga. Di man jud ko kamo o manghinlo sa bahay. Kay nagdako bitaw ko daan na magud ko nagdako ko nga. Mas kuan ko mas nang kwarta ko ba tukos gawas ngita kwarta muli ra ko. Kadaan ko kwarta. Kadaan ako tanang ang konsumo. Unawa ko na ana do house chores. Pero lahi na di ay ukit na mismo may naikalutaw galing pa mo jud. Kay makuan na jud ka. Hinlo na jud ka. Kay udlon na ka. Mong bayar ang hugawa. Grabing luod imuhang anak, papuyo grabing hugawa. Pinaisay di ka kun maapas na kay saan malagi nga. Itong bata mag-inartiman jadi mas undoy makapahilom. Nung undoy usahay, nanguliti ko. Ako grabe sa hang kapudan sa agsisa, magigreeg na raw ang pud sa mahimo kay di mo pagbata mo gana ni sa. Ni man. So, grabing paita ka adyo. Kung kinabuhi mga inahan kay gusto ta mo pahuway, di ta makapahuway. Kaya rang daghan naman tayo buhaton, jagat ang bata, di man puno buwag na to. Ani pa po na to mo kurabit. Labi nag-inga ng gamay pa. Kaya kuan palagi na sila kanang ganahan pa bitaw sila magpa. Urok-urok, painit-init. Pero madyo ganis undo ka ng laba. Panglaba, ganag may rapod na. Pag ang mga panty nga padyo krabay taon na kay kanang napalagi ko'y dugo-dugo. Di pa man po nahanap kinan usahay. Aw, kanang kuan. Hoy, lagwang. Isa pa. Usahay man go, di na ko mag-pads. Basta, hinay ra kay. Aron bitong, may ingos mga tiguang kaya ko manggawas niya na. So, harap pasagdan mo lang mga panty na gaman sa. Pero mga bija ka po mapanti ha. Ang mga panty na mga Victoria's Secret ha mo pang giampingan. Tas Dalton okay na.
Kalibang na. Kapay ko nujug ampong dalton makalibang siya. Kaya ran tang uyag di sa kalibang basa pa man din mamili unta ko. Ya, daghano? Siya nang labada ana. Kaya katong nay nalipong-lipong ko nang laba-laba ko sa lababog daghan. Isa ko kasaban din ako sa palabhon pero nang labag ko dihapon ko ginagmay raman pod. Mga ihani raman mga lampi ni dalton. Dala dai pwede kan dia. Lamang gitungtong sa daari kay kani. Natag ni Miss Edith nga cart ni Zay natudtod. Nakabuling kay najabhan hapatong apilo palaba ni Ja. So lagi to dapat gani ang hipuson ng pwede na ko ang mga sanilas ang paghanan ang sana ba ni ang tuhan sa ko hipuson na digid na bang mga wives ya ang dama ko dito ka hurot naman tong gamit aghang nabantan sa nila tong bitaw karon guys na formula si Ja kuan masinanot ijang tog kay kuan man si Ja busog man si Ja na nabugat mo ng formula good bugat sa tijan mao siguro nang agid ang tog jud maglami gid taman na maglami sa garang sabaan na tara dai guys ang purchase ni siya sa Tiny Buds kay katong dekas ang nagkuan siya nag sa tawon lang na gadug ay ning gawas bitaw na sang ilong nga tan tako abi ko gisipon siya ano ni palit ko nga ni pero gamit jud po na ho yag na ikog mo bitaw sa di man sa makuot musuljot man haranganan daho mo kapod siya di ra siya maka injured sa ijahang mga kuan result sa ijang ilong. So, nagipasipas ko kay maglarga na mi. Madyo na uli na mo unja. Yung maglaba daghang nag-abot. Narang gubuta. Kay kapoy ba sa kadyo ng ikan kaslakaw na uli ni mo. Arang gubuta guay. At least, limpyo nag-abot. Dito na lang magpahuway. So, salamat sa mga nangagao para na adyo mo kagao para na kay madyo pag di ko palaban. Isag mo kadyo mga nga na. Pero, nakahilat kadyo ko. Daga pa siguro ko, di gazit ko mahilak. Kaya ngunita na ko sa vlog katong na-found out na nga na ako thyroid cancer. Hilak siguro ito. Kaysa may di mo hilak, na naanam ko batang gamay. Di ba day ko mag-uuk nga mabidaan sila. Bawa ko daming thyroid cancer nga ay sulit ni. Hindi ka haman upira. Kay, ikuan ka. I-radioactive iodine. So, ay sulit zaga. Mo nang naghilak ko. Ako hilak ko kay parasan ko galingon, mahadlok ko nga puputahan ko, siyempre naikahadlok pero okay raman na nilarang na kay matubro mapunta na kay wala na general anesthesia man pero maulagi agong ikahilakan dahil po magkalagyo niya kini nga mang dani mo rin tindahan kay wala may laing butangan na mga ito ni palit na naman sundod nga ni wala na maugis ang gipalit katumang na buo-buko umado na laman dito butangan ng mga gamit kani mo naghang gamitin para nahog manghinlo ko sa naong kay kanang naytayin bitaw nga kapuyan ako din ako kapanghilamos naman yung gamit ko nga breast pad kay gang suso magtuto mong nakoy lakaw mga basa man dyan natin sinina mo na yung gamit na mura naman yung ihapin sa imong braba pero di bitaw siya kuan di siya kanang muawas so by the way sa katong mga hyperthyroidism daw ko tambal na rin ang taning idunit ani idunit basta okay nagahaang lab test karong July ugwa na ko hyperthyroidism kay di naman na kinahanglan daghan man ni jaog kainin kay punta na agay kahit kaadyo so daday ko nadawat sa Lazada di lugay ra ni hama kuan hama unbox kalat uy ring paluksot diha may tubliron sa lini ni undoy butang ra po diha aliwangon jud milana wa pa man pus undoy kay sige lagi kuling-kuling sa sakyanan kay yung isang gipa-condition kay ija ko nang ibaligja ko nun ija kay ija ko nang dugang sa among magastos sa medication kay mahal man maparay da ako gipangutan nga kanan ay nagparay ba dito sa Chungwa man dyan nagparay 80,000 ko no muna nga hagi pangandaman nga makabayad ta na kay importante na karon ato ning abrihan pag nadawat na gikan sa Lazada adi man ako nagdawat gani sinanay pero para man kuno ahoan mas nanay kaya is nanay wa na kuno sigara ni gipabayad kay gibayran naman ni daan ni Mang Edith so ningin man to dyan nga nag-order kung dyan cream parang ganitong nausiguro ni ito ang patay cream sa kaning nga cream pinangin pamday ni gunting ay di na day lab ni hun para kuno ning dalton
Ha? So mo ni para ko ning Dalton jang gipadana ho. Dook up buko ko derma cream for skin healing. Ano to jagi email lang sa kinilaging hang maglatagaw. At ako nang abrihan kaya itong simutong. Pero organic naman siya sa kay lubay man. Mugamit siguro pag organic naman kay kataw-katawpod. Doy, nanginalan ko sa imo tabang. Nawa magugunting. Aloy, puglabay na rin. Doy. Doy, puglabay. Agay. So, there tayo gunting hagip. Pupangita, gunting mo siniskilay. Diyan kaya di naman kung magunting sang kilay. Kaya naman itong ginhatag ni Ate Janet na nga ingan ang undra. Maapil naman ang tumoy. Mato na ta di. Okay, ining mata na mga doon na naggatas. E mong nandaan si Iban niya mo ato ta. So, natangtang na guys. Wala na ka ng gunting nga ibutang kaya di na ako makalimot. Sealed si Ja. So, abrihanin na to. Ay! Isang color puti. Ha? Para sa insect bite. Nagkajabog-jabog ang kamot. Ang ibutang na laman dari kay masayang. Hara ba to? Binapaakan maniglamok. Isang adlaw. Dia. So, akan. Asa pa man be? Sayang lang ng product. Uy, tanghag. Isa. Dia, napaakan mo po isang dari. Good. Nakita mo. Ay, di maklaro. Na. Sa painain. Tulong mo ko nakabuk ng paak ni Ja. Haradyo kong ka. Danghag sa ka doon yung naong. So, agahang kuhan, hanalaman yung punasan kay Jabo man. Tudagan pa manugsod. Ya. Puno pa manugsod si Ja. Gamay raman na kuhan. Kami rabas pamati. Mura sa kuwamag. Sayang laman. Mura sa kuwamag bitas lubi. Kailan mo kuwamag. Kailan siguro mo kuwamag kang tamang gudug lubi siguro. Agat ang umandi. Sumadto na meron. Buduong na meron kay makasusunan sa inig mata niya. Ako din ako mag-ilis. Mingaw sa kong Dalton pasusun. Uy. Nari, yun na ang rana ho. Breastfeeding dress man. Kita na lang bra. Okay, sumato na ta. Anuan sila na ang agi daro. Ano ni uliin na dito na to. Kamusta man na ato ng sadyanan? Ha? Ibalik dyan ni magdadyon? Ano kay buyer? O, kay buyer? Alitan na po yun ang sapinam ko. Isa kasapin na ito po dadagya po na kay naili sana dana isa. Itong mga kuan. Saman. Daduntok kay matong kasimbahan. Nagdagang kuda pamaton niya po. Nagdagang ka? Sige. Dada ko rin dyan gatas kay. Okay dia. Gatas ni Dalton mo na dyan gigamit is 26 volt ya. Yan, palit man ko sa kaingari. Agsuda ni, upat kaingani. Upat kaingani. Da, nakahurot na siya og usa. Mo rig ikatulo. Hapit apod mahurot. Ganito, smell kape ni. Sakit lang sa bulsa. Pero 1.8 kilograms. Diya kusog naman sa mo suso. Yun ang duha na namin nabilin. Dito man ito nas bikyo gipalit. Diya, barto-barto dito kay dito man, pero kabut dari, lako na nagpatong. Okay. Pwede na. Pwede na niyo bakwit. Nagkapag-uod ko kay garuda ako na rin pump. Okay. Arong mag-pump po ito. Isuon ko eh. Bill naman ang alcohol. Kaya naman alcohol sa rin ito. Yan. Sige ko, hinagpat ganina. Ano bang labad? Bagang Umunay ko kapaniud to. Sa hinanahon na lang dahil ito nga kalibang. Nakalimot ko, hindi ko kaon. Niud to tagang suwa na rin. Dahil gamay ram niyang luto. Pork, steak, man siguro ni. Yung late yun doy sa kanan nila. Para dyan na kalimot ta. Okay, bawalaga. Matarantam ako basta si Dalton na isutan. Mag-uot ko. Anak. Knock. Love you. Ito
Turas ta iban. Adto na ni si Ilisag diaper didto. Kaya nangihi man ha bagag ng diaper. Okay, luoy. Ako makatog si sa tiwas. Anak. Uy. Ito man po siya. Tanatay. Dali ko gas wifi. Nak. Who's there? Ito na mi. Mga tita Ay, namataman. Ito na mi. Tug. Tug tiwas nak. Who's there? Wala sa magyapon ko Daniza pero di laman na tanong na yun. Uy, tukan sa laway. Sorry. Tata na. Let's go. Okay. Let's go. Wala sa magyapon ko Daniza nak pero panagsara. Og Domingo ra jud og kanang magabi ipod. Weekdays og adlawan si Yaya Queenie mo magarsa dani. Uy. Itong sleeping man po. Nak na ako. Lugay man ang ako. Nak. Uy. Kay. Di man ko maar sa kanunay. Kay. Mura lagi ko katukon. Yan ang mukuan bagang sila. O murag mo. Doon. Bambar ko talaga. Tagsagi nga gahi. Doon. Yan na. Dahag hangin ko. Sleep mo mo. Tambon sa mi ha. Kay madto na mi. Balik kami unya. Suko na. Tata. Ito bago din po ginahangan. Huwag pagyapon siya. Init man, uy. Uy, luoy sa bibi. Init man. Okay, dahil namin sa car. Natikay. Goodbye, car na ni sunod adlaw. Huwag na may buyer. Balik dyan. Magkunan dyan. Palit ra siguro dyan bago. Palit kartag bago pohon. Ang bigitan supon di kaya nga si Jadarig jup. Hindi na, ining mata. Ang kaluhu, inalipay. Salamat kaso sa mga waiter karon na yan. Daman nag-isa kag mga angkan. Ha? Kay? Asal ka? Kaya na, may plano. Siya. Grabe. Sus, ang ka bata. Nangahubog na po kaya ilang supplier. Okay pa. Ako una po nito. Yung mga nag-ikandoy, giampuan na yun mo rin. Si Ate Angel ratong pampuon. Na naman ko. No, nang giinom nga tambaw na. Isog ka adyo. Good night everyone. Sleep na katang Bibi Dalton. Mapahuay na po ko kay mamata na po ni Unza.